Hello everyone, this is Joshua A. Caalim, your trainer sa Computer Programming 2 ng Web Development. So as I promised last week during sa atong academic consultation, di na ta pwede mag-conduct pa og another academic consultation no sa kaning period. So I decided since some of you man pod nga dili maka-attend gid no sa virtual class or academic consultation, nag-decide na lang ko nga mag-create na lang ko og video discussion about sa kaninga topic no kay para anytime ma-view sa inyong mga classmate or ma-view ninyo just in case dili mo maka-attend sa atong virtual class no or nabawigi kalibugan, at least ma-replay ra ninyo. So in the past weeks humanata og discuss about HTML, CSS, and then the bootstrap no. So na-discuss na nato na sila. So kadto sila guys is kuan lang gito siya, plain nga web page design no, pure lang gito siya nga pang web page design lang, wala pa nahitabo no, more on design lang gid siya, passive lang kaayo. Okay, so this time our topic sa week 6 is about JavaScript. So, unsa day ni si JavaScript? Okay? So, si JavaScript guys is mo ni siya ang nagahatag og interaction sa ato ang web page. No? Kanang for example ba, na kay i-click sa imuhang page, na ay mahitabo, na ay mo pop out, no? Na ay mo hide, na ay mga effects and whatsoever. No, every time na kay ikuan ba buhaton sa imuhang web page, na kay i-click baka diha or na kay i-type, naapoy lain nga mga effect nga naapoy lain nga mahitabo ba no, like for example katong gingon nga pag i-click na kay i-click na button na ay mo pop out no, na ay mo pop out sa imong web page nga are you sure, something like that no, or na baka mo pop out nga alert box diha no. So mo na siya ang purpose ni JavaScript guys, para dili kayo passive lang ang atuang web page no, naa siya'y interaction no, na mga actions nga mga mahitabo sa atuang web page. Okay, so first atong basahon yung description. What is JavaScript? So JavaScript is a very powerful client-side scripting language. So si JavaScript is gitawag ni siya nga scripting, client-side scripting language. So JavaScript is used mainly for enhancing the interaction of a user with the web page. So mao tong gingon ka ganina no nga interaction ni siya sa kadtong ato ang web page. No, like for example ba naka-submit nga naka-submit nga form. So ang kana siya is ipasa man didto padulong sa ato ang server. Then si server na napud siya ipasa didto sa ato ang web page no. So inana ba na interaction bitaw. So instead of plain lang walay nahitabo, so with the use of JavaScript ma-aware ka kung unsay mga panghitabo sa imuhang web page. So in other words, you can make your web page more lively and interactive with the help of JavaScript. JavaScript is also being used widely in game development and mobile application development. So aside sa web page, magamit pud nato ni siya sa game development or mobile application development. But sa kaninga klase, since web development man ta, focus lang ta sa web. So mo ni siya ang iyahang structure sa iyang interaction no. Na JavaScript, client padung sa internet, then padulong sa ato ang server. So mo na siya ang iyahang tawag dito, iyahang flow bitaw or yung structure sa iyahang communication. Okay? So JavaScript history, sige history ta. JavaScript was developed by Brendan H. I don't know how to pronounce his name. Yan ang gi-develop adtong 1995, which appeared in Netscape, a popular browser of that time. So kanang Netscape is mo na siya ang browser nga ginagamit before. So the language was initially called LiveScript and was later renamed JavaScript. So ang iyang pangalan na before is gitawag na siya nga LiveScript. So there are many programmers who think that JavaScript
and Java are the same. In fact, JavaScript and Java are very much unrelated. So before nagtupog ko no nga si JavaScript ug si Java is parihar na siya but dili no. Sa pangalan palang gidaan siguro maka-cause lang sa confusion. It's because sa kanang name niya nga Java no. But yun nga si JavaScript is usa siya ka client server side nga scripting language. Okay? Then si Java is a very complex programming language, whereas sa JavaScript is only a scripting language. The syntax of JavaScript is mostly influenced by the programming language nga C. Okay? Then karon unsaon din nato paggamit ning si JavaScript. How to run a JavaScript nga code or script, no? Being a scripting language, guys, JavaScript cannot run on its own. So dili siya makapadagan sa iya lang no, unlike sa HTML ba nga pwede nato padaganon o alone no, like Java and other programming language nga kaya niya mudagan nga siya lang no, but si JavaScript is dili niya na kaya buhaton. Okay, in fact the browser is responsible for running the JavaScript code. When a user requests an HTML page with JavaScript in it, the script is sent to the browser and it is up to the browser to execute it. The main advantage of JavaScript is that all modern web browsers support JavaScript. So dili ka mabalaka no unsa nga mga browser imuhang gamiton kay tanan halos daw tanan nga all na gid nagibutang diri, all modern web browsers support the JavaScript. So bisag unsa pa na diha nga web browser imong gamiton mudagan na gid si JavaScript. Okay? Also, JavaScript runs on any operating system including Windows, Linux, or Mac. No? So, dili mabalaka gid kung magamit ka og JavaScript. Okay? So, karon let's try kaning yun diri a simple JavaScript program ato sang basahon. You should place all your JavaScript code within the script nga tag. So, before ka makagamit og or before ka maka-create og mga script diha dapat imo sa gid ning i-implement no kaning gitawag diri nga script nga tag. Okay? Then this nganong ato man siyang kuanon, nganong ato man siyang kinahanglan ibutang. It's because kay para mapahibalo nato sa ato ang kuan ba, ato abitang tawag dito sa atong compiler nga naatay gitawag nga script or naatay gihimo nga script JavaScript no, which is dapat iyahang tawagon. Okay? Then gingon dire you have to use the type attribute within the script tag and set its value to text JavaScript like this. So sa imuhang code, guys, ang mahitabuan na inside sa imong code ba no, ang yang structure dito sa code nimo is ingon ani siya. Okay, na script space type equals to text or JavaScript. Kay pasabot ana imong giignan si HTML no nga kani siya is JavaScript ni siya nga script. Okay, daghan may scripting, daghan may mga script, guys. So ato siyang i-specify nga kani siya is JavaScript ni siya. Okay? So asa daytood nato ibutang ang atuang mga script? Asa nato ipambutang? Asa nato i-plaster? So scripts can be placed in the head or in the body nga tag. So pwede siya sa head nga tag, inside the head nga tag, katong gibuhat nato before ba sa CSS. So pwede siya ingon adto or pwede naman sab siya sa body nga tag. No, pwede na nato siya buhaton. Okay? So unsa day ilang kalahian? So in the head, scripts are run before the page is displayed. So pag nado kuno sa head nato ibutang nga tag ang ato ang script nga link or ato ang scripts gyud, if ever magani nga nara sa atong HTML sulod ang ato ang script, pasabot ana guys is ginapadagan ni og una ang imong script before pa niya i-display ang imuhang page, no? Dili kay nato ni siya ma-appreciate kay sa kuan ba, sa tao nga pananaw bitaw dili kay nato ni siya ma-appreciate, but mo gid na siya ang iyahang flow. So ingana ang nahitabo sa pagkuanan ni pagpadagan sa program.
So in the body naman, pag once nga ibutang nato sa sulod sa body nga tag ang atuang script, scripts are run as the page is displayed. So kumbaga murag dungan-dungan lang, no? So in the head is the right place to define functions and variables that are used by scripts within the body. So naigingon diri nga sa head do kuno nga tag mao gid kuno na ang sakto nga pastaranan, especially if mag-define ka og kanang mga functions. Kung sa lain programming pa gitawag na siya nga methods, no, and then mga variables nga imong gamiton sa imuhang script, sa imong script body. Okay, so dito ka sa head magbutang og mga functions, no. So mao na siya kung unsaon pag plus star sa atuang scripts or JavaScript. Okay, so for example, nata i-try karon or i-run nga program, no, or code kay para mas ma-appreciate nato siya og natay sakto bitaw nga kuan tawag dito pagsabot ba sa kana bitong structure gid niya kung asa gid nato siya i-plus star just in case naglibog mo. Okay, so let's try to copy this code, or sige itong i-try og kuan ha, code. Okay, so karon nata sulod sa atuang Sublime, no? So pwede ka magamit og Sublime, VS Code or Notepad++ baka depende sa imuha, but I would suggest nga pag magamit mo og kuan or maghimo mo og web page bitaw, make sure nga kung unsa man gani imong gigamit sa paghimo sa HTML nga code editor, like for example nagamit kag Sublime sa imong HTML, then sa CSS HTML gihapon, then Sublime na lang gihapon pod imong gamiton sa imuhang tawag dito JavaScript nga codes nimo if ever man gani nga imo siyang i-separate. Okay, so first let's try to create our HTML, no. Click na ko ang file, save, then mangita kog directory. For example, ibutang nako siya sa desktop. Mag-create kog folder ha, mag-create kog akong own nga folder. So for example, first JavaScript. Okay, so pangalan ako ni siya og home na lang, home.html. Okay, home.html, then click save. Yun. Then karon mag-create ko og code sa HTML, mag-generate ko. Okay, yun. So muna siya ang atuang HTML. Okay, so for example, let's try to display something h1 heading 1 sample page. Okay, so now let's try to run our gibuhat nga HTML. Okay, so mo ni siya, right click then open. Ayun, so na display na ang atuang pure nga HTML lang nga page. Okay, so balik ta sa atuang code. Okay, so kaganina natay gidiscuss which is kani siya, no, about JavaScript. So mag-try ta og padagan og simple nga JavaScript nga code. Okay, so balik ta sa Sublime. Then inside here, diri sa ato ang head, kay di ba giingon ganina pwede sa head, pwede naman sa body, no? So let's try sa kaning head. Okay, so again ang syntax niya is script, mao na. Ay mo kalimot ha, script space type equals text then backslash JavaScript. So mo na siya ang iyahang syntax or code, no? Ay mo kalimot. Then gi-open na to siya, then napuntay closing diri ang area. Okay, so again ha, pag naka-i-open nga tag, of course imo na siyang i-close. Okay? So karon ato tong i-try tong code nga gipakita ganina sa slide or PDF. So alert hello JavaScript. Okay, kalimot sa semicolon. Then karon atong ipadagan og balik ang atuang page. Okay, atong i-open, right click, then open. Then ayun. Now, naay alert box nga ni gawas. Hello JavaScript. Okay? So, mo na siya, naka-create na taog simple nato nga JavaScript.
Okay, so ang explanation sa code, ang kanang alert diha ang part, kana atong erase aniha. Alert is ang ginabuhat niya na guys is iyang i-display ang alert box, no, which is kani, no, kaning naa diri this page says hello JavaScript. Then kanang word nga hello JavaScript diha is mao ni siya ang content niya diri So for example, atong i-try alisda na to og welcome to web development. Okay, then i-save na to or Control S, then refresh the page or F5 or kani baka. Yun. Welcome to web development. So kung nakay gusto nga i-display diri gamit lang ka og alert, then the content dini or data or whatever baka nga text imong gusto i-display. Okay? So, mo na siya ang simple nga pamaagi or simple nga syntax or paggamit kang JavaScript. So, make sure nga nag-declare ka ani, opening, then the closing. Then, inside niya is dira nimo ipangbutang tanan JavaScript nimo nga code. Okay? Then, proceed ta sa ato ang, okay, narong explanation niya sa alert. The alert method displays an alert box with a specified message and an OK button. So an alert box is often used if you want to make sure that information comes through to the user. So kumbaga ginagamit ni siya sa mga programmer kasagaran, no, to validate whether dakuan bagid kaha the text nga ilang gibutang sa kanang text field is nakuan bagyod na retrieve bagid kaha og tarong, no. So mo na siya ang purpose kasagaran niya ana. Okay, note, nagibutang diri nga note, the alert box takes the focus away from the current window and forces the browser to read the message. Do not overuse this method as it prevents the user from accessing other parts of the page until the box is closed. So kaganina, no, atong i-try og ng program utro na nag-click ko diri sa ato ang web page nga area, no, pero walay nahitabo. It's because dili ka makahilabot sa imong web page as long as dili pa nimo maklik ang okay, no. Pag once nga maklik na nimo ang okay, that's the time dayon nga makapanghilabot na dayon ka diri sa imong web page or maka-operate na dayon ka na baka i-click nga button diha or whatever. Okay, so next is we have kaning part nga gitawag nga external scripts. Okay, so kung sa CSS and sa CSS and Bootstrap, pwede ta magamit og external, pwede pud nato siya buhaton diri sa ato ang JavaScript, no. Scripts can also be loaded from an external file. So this is useful daw kuno if you have a complicated script or set of subroutines that are used in several different documents. So ginagamit daw kuno gihapon nato ni same with the purpose nga kadto bitawong sa CSS or Bootstrap nga naatay same lang og gigamitan nga mga design or CSS sa lahi-lahi nato nga page, ginagamit nato ang external kay para maisara, no. So same with sa JavaScript. So kung naakay mga page nga same lang og functions or interactions, no, pwede nimo na siya i-implement, no, kaning external nga file. So unsaon man. Okay, so for example katong sample na to kanino ato siyang i-transfer into external. Okay, so mag-create lang ta og bag-o nga page or tab kaning empty, then i-paste nato dira atong code, itong i-backspace, or pwede na ni siya wala actually. Then atong i-save atong kuan na ato sang i-save. File, save, then panganlan nato og home.gs. GS iyang kuan guys iyahang extension. GS stands for JavaScript. Home.gs ay mo kalimot. .gs na siya. Save. Then karon atong i-remove.
Let's try if muran bagid ka ni siya be. Ayun. So nidagan siya. Then pwede ra pod ni siya nga wala guys actually kay kabalo naman daan ang atuang tawag dito. Ang atuang kay di ba kaya atong gibuhat karon nga file is JS naman, so automatic na dayon nga si compiler iyan dayon gitreat ning kaning mga code nga naa diri sa atuang home.js as JavaScript. Okay, so di na siya kinahanglan pa nga mag-implement adtong script, no, script type text /JavaScript. Kaya ang purpose naman ni adto is pag once nga nata sa HTML atong pahibaloon nga kani siya is JavaScript ni siya, but this time since JavaScript man nga page or file, automatic na nga gi-consider niya or gibasa niya ni nga JavaScript daw kuno na sila. Okay, so atong i-refresh yun. Okay, so muna siya unsaon paggamit sa external.